Bakit? Bakit? Ay, bakit? Bakit? Ay na po. Ay na po. Mawag dahil taga barangay bakit? Isarbing mo pa ilang ti aglabatang mapanta munisipyo bakit? Mapanta agaplay. Tagaplit eh. Ay, apanta agaplay bakit? Tung palagaw, datay na bayag nga arapa-apong bakit? Nga. Ay na po bakit? Pakasarang ka itatan bakit? Ampay. Nakatuno ka atang niya. Anya? Pwede kwartamon, tapakasaran na kaon. Ay na po bakit? Ampay, dimam mo aya, nga naggastos ti agkasar, o pagatang mo ti baboy, bagas, kinirikrikado. Ay na po, da kwartamon? Ay na, bakit? Ampay, sino tinagibaga kanyam aya nga aggastutan? Ay na, sagot am amin ni Mayor Bakait. Ay, tuwing! Ada iti libre nga kasar Bakait. Kasalang bayan ka na, DJ Munisipyaw. Ay, iso nga ako na naitatay dati timawag nga taga-barangay. Kasapulan lang ka na, nga mapanta di munisipyo nga aga-apply. Ganyan itugot na ka no datay, nga man dati ay, birth certificate. Birth certificate, bakit? Birth certificate, dapat mangitugot na ka no ti birth certificate. Barsar pipipit nga. Tumayin, birth certificate! Ay, birth birth certificate birth certificate isuman ka talaga birth certificate basta di birth certificate bakit kasapulan ka no nga mangitugot tayo ti birth certificate. Barsar pipipit. Anya kumata nga barsar pipipit. Pag alam ko mga itikasta. Naapo bakit dajay nga imaalala jay CPA birth certificate bakit dajay ka no ti ipasa Ay na di munisipyo lakay. Agasawa akong inang. Kung kunam nang di magkayam mo tilablapidam. Barsar pipipit nga. Barsar pitiket. Barsar pitiket. birth certificate. Isaw, birth certificate. Dahil ganting baga na dadya ko akin. At dapat iti may sabakit. At yung malala mo ilang GCPA. Mangitugot na kano iti sinurag. Sinurag nga. Sinurag ko na naman. Mangitugot kayo pa iti sinurag ko na naman. Lagi taga barangay. Yaman nga sinurag data ko man. Ay naapo dinaklang kahit pakasaran. Sinurag. Si Murag. Bakit? Hadya si Murag. Mangitugot na kano ti si Murag. Tanya day nga si Murag. Tagal alam ti si Murag. Dinaklang Adi kahit malala pakasaran. di CPA bakit? Nga pangpanagnet nga awan pa iti asawa ta. Si Murag. Ay naapo lakay. Imbag lakit din. Tahanak pa nga nagpakasar kanya. Mabalinak pa nga agbabawi. Nya, Nakatungtungan ka. Anya kumata nga si Murag. kasi Murag ko na naman yung taga barangay bakit? Si Murag lakay. Seminar. Seminar. Ay, seminarya. O di aje bakit? Basta mangitugot na kano iti birth certificate. Tapos, seminar. So nga grubat kan bakit? Kain ka nag-apply. Tapakasarang kang bakit? Ayun.